tanan nato nga mga kahigalaan dinhi sa to ang Facebook o na ako'y ihatag karon ninyo nga mensahe mahitungod sa naay nanagna nga lagi kuno mubalik na daw si Kristo karong pitsaha. O sumala pa sa gisulti sa Biblia nga ang mga mini nga mga propeta managna nga walay mahitabo. O ato gini ma-counted nga kini nga mao nga nanagna usa kini ka false prophets kay naghatag sa pitsa og tuig ug bulan nga mobalik na daw si Kristo karon nga pitsa. Pero kumusta man naabay na hitabo wala. Muna nga kita kinahanglan kita nga magbantay ta kay tungod sa mga mini nga mga magwawali karon nga mag-isog kay magpa-interview sa media unya para pagpayuhot silang doktrina nga di mao. So mubase ra kita sa Biblia. Ako basahon ang Matthew 24:36. Ingon si Kristo, "But of that day and hour knoweth no man, no not the angels of heaven, but my Father's only." So gisgutan ni Jesus Christ nga ang pagbalik niya o rapture, wala gyoy nahibalo nga tao bisan gani ang mga anghel sa langit, walay nahibalo gawas lamang sa Amahan. Gisgutan po ni dinhi ni Pedro sa 2 Peter 3 verse 10 nga ang pagbalik sa Dios sama kuno sa usa ka kawatan. Wa gihapoy kining pitsa og tuig. Muna nga amping ta kay daghang kay magpaysalaag karon og pakita nako ninyo kini nga tao nga grabe kayo ka pagpamakak sa mga tao guys. Nya amping ta kanunay. Salamat guys. It says to me on the 23rd and the 24th 2025 I will come to take my church. There's a date. There is a date. Malinaw, nagbanggit siya ng